Hi, mga ka-Eugenian Freedom Board, welcome back again dari sa atong YouTube channel og karon, another confession na sad ang atong basahon. Pero before ana, ay kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ug pagtuplok sa notification bell. Og karon, mga ka-Eugenian Freedom Board, ladies and guys, ako si Bay Gamay ug ako nang basahon ang confession karon. Hi, bay, ug sa tanang mga naminaw karon. Just call me R. Girl ko, 26 years old. Dili ko gwapa, pero naa ko'y face value nga pwedeng masuroy sa iyala. Don't judge me kung di pa ka mahuman og basa sa akong confession. SPG ni gamay, so please pasaylua og naay mga dili open-minded diri. Gikan diay ko sa middle class na family wherein makakaon og sobra sa three times sa usa ka adlaw. Gi-provide sa akong parents ang among mga gikinahanglan. Akong mama kay naay negosyo, akong papa kay OFW, usa ka seaman. Duha ra mi magsuon, so makaingon jud ka nga wa mi galisod. Until nabot mi high school, diri na nagsugod nga napiang nagkalit among life. Namatay akong papa kay giatake. While akong mama, nahugno ang world, so napabayaan ang negosyo. So medyo gipit gamay, pero kakaon pa gihapon mig katulo. Minus na lang sa helper sa balay kay giwagtang na jud. Nag-cost cutting. Still nakasurvive mi sa pagsulay ato mga panahona. Until nag-college na mi. Kay kani laging mag-school nya dungan pa jud og college, pareho pa jud nga gieskwilahan nga private school. Expected nga mahal jud ang tuition. Pero naningkamot gyapon ang mama nga mapahuman mig eskwela. Hangtod sa pag third year college nako. Dari na jud ko nakaingon nga unsa man jud among mga sala nga nag-antos man mig ingani. Nabot mi sa point among allowance kay 500 pesos sa usa ka semana. Amoa pa jud nang tungaon sa kumanghod. Mukaon na lang mig kaisa sa usa ka adlaw. Lipay na kay mi og naay mag-birthday or magluto na among ka-boardmate kay manghitch mi, bahalag mo ana mo nga bagag na nga. Pero kay ikaw kuno mo ay gutom, di ka ka maningkamot mga kaon. Dili jud mi ka-blame sa mong mama kay siya ra biya jud ang naningkamot nga makakita og kwarta para mi makahuman og eskwela. Nakasulay mi anang giingon nila nga matulog na lang or iinom na lang og tubig ang kagutom. Grabe jud na pagsulay. Nya natoy time nga mura gikumot akong dughan. Ulan kay to nga time, ako manghod padong og school nya kay kanilaging naning bahalag ulan ni eskwela jud. Buntag pa lang basa na siya. Samot na pag-abot sa eskwelahan, hangtod na lang nauli. Iyang medyas kapugan sa kabasa. Nya pagkaugma, maora gihapon na sapatos iyang gigamit kay kaniliging wala ta ikapalit kay daginot ta sa kwarta. Ako diay ang klase sa tao nga og kibaw kung dihado ko sa ulan nga for sure magbaha akong sapatos kay liki ng lapalapa. Di na lang jud ko mo eskwela. Tulo jud lagi akong luha ato nga time. Grabe jud ang pag-antos namo. Dayon pag OJT na nako, diri na nako na meet akong sugar daddy number 1. Na-meet nako siya, abi nako og single, kaniliging mga lalaki nga mahilig magpaka-single bisan dili na. Magpanghadlo ko ani niya kay may pagka-istrikto during mga OJT days nako. Padong nahuman akong OJT, didto siya ni approach nga if mahuman ako, pwede ba daw nga magkita mi, maglaglaag if naay time. So ako pod, ni okay rasad, kay wa lagi mali siya. Nya superior nako. Mauwaw ta mo balibad ba. Then human nag-OJT, prepared na sad para next school year. Nahibong naman lang ko nga naay unknown number nga sigig tawag. Dili lang pod nako sahay matubag kay pirmi nga silent ang phone. Then one time, ni text man ni si sugar daddy number 1. "Pwede ta nga magkita. Naa ako diri sa mall. I will treat you." Nareply pod ko, "Sure ka, sir?" Nawa bi ako'y pamiliti. Padong anha imo pa lang kong Indianon, paita jud. Dayon ning tawag siya. Mao ni amo ang convo. Mingon si sugar daddy number 1 nga sure ko, anhi lang, ako ang bahala nimo. Mitubag ko nga, "Na, tarong, sir ba?" Mitubag siya nga, "Lagi. Yan sa man, anhaon na lang tika para dili na ka magplite." Nakulbaan ako ug miingon na lang ko nga ako na lang ara, sir. Give me 10 minutes. Pag mitubag si sugar daddy number 1 nga, "Okay, I will wait for you." Then nagkita na mi, nangaon mi sa usa ka restaurant. While nagkaon, nagchika-chika mi. Then maingon si sugar daddy number 1 nga, "Sad lagi kag aura ron. Naa kay problema?" Mitubag ko nga, "Wala ra, sir oy. Walay problema." Mitubag si sugar daddy number 1 nga, "Di ko motuo. Spell it out, basin makahelp ko." Dayon nasulti nako niya akong problema og diha na siya miingon nga naa siya'y suggestion. Miingon si sugar daddy number 1 nga, "Nakoy offer but naa ra nimo og imo bang dawaton. I just want to help you, ayaw lang batia pagsabot." Mao tong nangutana ko kung unsa ang iyahang offer. Miingon siya nga, "I can be your sugar daddy. I will provide everything you need as long as you're mine every time I want you. Don't worry, I give you some time to think about it. Just give me a call or text. If okay nimo, then after that we will talk about the setup." Mao to, akong giunahon na og ayo. At the end, ako ang gi-accept yang offer kay opportunity na nga naay motabang nako bisan kapit patalim ko. Makatabang nako sa akong manghod? Oo, kabalo ko nga sayop. Pero kay kani laging needed kay nato ang financial nga assistance, mao to nga nisugot na lang ko. Dayon sa amo ang first make love namo. Didto, kumbate. Wa na lang pud ko nag-inoa kay di na pud ko virgin, so naabot mig 3 rounds atong gabi ha. Take note, nag-check-in rami og usa ka inn kay di nako carry nga mokuyog sa ilaha or sa boarding house nako. Sa paghuman, mga 3 a.m. na to, mingana siya nga early out daw mi kay 5 a.m. ihan duty, so ako pod kahinay-hinay og ilis. Well, nag-ilis ko, nihatag siya nako og 5K ato na night. Ingon si sugar daddy number 1 nga, "Allowance na nimo for this week. If kulang pa ganina, ingna lang ko or i-text ko kay ako ng punan." Nasya ko, pero gapasalamat na lang ko. So mao ni among setup. Mo text siya every day off niya nga magkita mi. Then check-in, then hatag siya pag-allowance, but never jud ko nga nag-text nga kulang ang kwarta nga iyang gihatag. Kung unsa iyang idunol, mao ra jud na akong dawaton. Nalipay ko in a way nga makapalit na kog sapatos para sa kumanghod og makakaon nami og sakto para sa usa ka adlaw. Usahay mohatag ba ko niya pang allowance para dili na ma-stress akong mama nga mangita og pagbalo namo. Naabot mi almost 7 months nga inato ang among setup. By the way, si sugar daddy number 1, minyo na, guys, naa na siya wife ug usa ka anak. Iyang age kay 35. But iyang wife na sa gawas nag-work, mao nang nakalugar siya. Ug iyahang anak kay kinder pa. Then atoy time nga nikalit bitaw na nga wa na ni contact nako si sugar daddy number 1. Nya kana pa jud na time kay needed kay nako og cash kay tingbayad na sa school para finals. Nya kay duha biya mi sa akong manghod, ako na lang giingnan akong mama nga unahan na lang sa akong manghod og bayad sa tuition, ako ray bahala sa kuha para pud ba nga dili kayo ma-worry ako mama. Nag-uol na kay ko kay bisan unsaon ako contact si sugar daddy number 1, out of coverage area naman. Wala na ako kabalo kung asa na ko manghulam og para bayad. Akong tigom na hinatag ni Sugar Daddy 1, di man katunga sa akong bayranan sa school. Nagmukmok ra jud ko ato, nya nagatubang sa kisame sa boarding house. Dayon nisud bitaw nagkalit akong best friend. Siya ko nga nung nakasud man siya nga close man ang gate, niya ang pultahan pod kay close. Ako siyang giingnan, nga oh, naligi ka, yun sa mo pagsulod. Itubag akong best friend nga niya na pag-ask na ako'y balita nimo. Mitubag ko nga unsa man. Mingon akong best friend nga bangon diha, kuyog ta, na ako'y ipailaila nimo. Mitubag ko niya nga di ko, wa ako sa mood. Kita kang di madrawing akong nawong sa kaguol. May ana si best friend nga, ganahan ka nga matubag imong problema? Ako siyang gipangutaan na nga, kabalo day ka sa akong problema. Mitubag akong best friend nga, ooy, mag best friend bagud ta og di ko kailan nimo, nawong palang daan. Believe jud kay ko ani akong BFF, wa jud ko'y matago ani niya. Kay mabasa jud dayon ko niya. By the way, ako ang best friend naa siya'y sugar daddy Japon. But dugay na ni sila. Sukad ni stick jud siya aning iyahang sugar daddy. 3 years na ni sila. Hinoon na kaning iyahang sugar daddy, wala na ni asawa. Namatay na. Mao nang open na sila sa public. Nya ang mga anak sad kay di ra pod nila gimain kay nakita man pod nila nga wa gaabusar akong best friend sa ilahang daddy. So mao to siya, magipalaila ko niya sa amigo sa iyang sugar daddy. Padulong pa lang mi sa restaurant nga mo ang adtuan para i-meet sila. Iyahan akong giistoryahan og unsa na laki iyahang ipalaila nako. Ana siya nga istrikto gamay pero kung makauyon sa performance, dakog hinatagan daw. Nya panalagsa ra kaayo siya mo stick o girl. In short, pilian ni si sugar daddy number 2. So ako, naa ko'y idea ug unsa to siya nga pagka sugar daddy. But sige lang, basta naalay pang tuition. Kaysa bitaw ug di siya kauyon nako, di malas, basta kabayad lang jud ko og eskwelahan. Dayon, naabot nami sa restaurant. Nagila-ila nami, istorya-istorya, until nananghid akong best friend ug iyahang laki nga muuna na sila lakaw kay naa sila adtuon. So kami nalay nabilin ani ni Sugar Daddy number 2. Sa way pagduduha, nagkasinabot mi nga maunay set up namo. Nya kay wa man po ni siya asawa kay dugay na silang divorce. By the way, American citizen ni siya, guys. Pinoy. Age niya kay 54. Guwang na, but di kay mailhan nga mao na iyang edad kay alagang gym nya, healthy ba? Mura lang og bago pag 40. So ana siya nga since wala man siya asawa, pwede rami magkita or text every day. Di siya mauwaw nga mag-uban-uban mi or mag-date-date sa mall. Yapon mga anak dagko na sad. Batua sa gawas nag-base. By the way, na siya'y company diri sa Cebu. At time to time, lupad siya dito sa gawas kay naapod siya negosyo dito. So makaingon jud ko nga big catch ni siya. So ana siya nga magkuyog mi atong gabihuna. So mao to, niadto mi siyang condo, guys. Didto ko niya gidala og naay nahitabo namo. Grabe, guys, sa age niyang ingato, pawira oy. Nya dako pa jud kaayo og bunal. Makaingon ko nag-enjoy ko niya, guys, kay maayo ka siya modala. Di jud ka niya ibitin. As in, makabugtog arteries iyahang mga the moves. Nakabot may mga 5 rounds atong gabi una. Siyempre, dalang pahuway nya derby na sad. Buntag na ko nakauli ato, guys. Ug didto ko na siya kay pagbuntag ana, iya akong gihatagan og 15K kay nag-enjoy daw siya sa akong company. Wa ko katingog, nitando ra ko og say og thank you. Iya akong gipasakay og taxi ug miingon siya sa kuha nga "I'll see you tonight." Pag-abot na og boarding house, siya akong igsuon kay nabuntagan ko. Asa daw ko gikan? Nyag tawagan ko kay di mo tubag. Ako ra siyang giingnan nga chika ra taon niya. Mag-ilis ako kay bayad pa ko sa eskwelahan nya exam pa ko ron. Nya akong gihatagan akong manghod siyang balon. Siya man akong manghod kung diin kuno kog kwarta. Wala na lang pod siya ni tingog kay gadali jud ko. Mao tong nakabayad na ko sa ako ang tuition fee. Naka-take na kog exam nya happy na ko kay nakaabot pa jud ko sa exam atong adlaw. Tinuli na ko boarding house kay mo pahuway na. Nya naa bitaw na ni text nga, "Hi, this is," gapaila siya ngalan. Si Sugar Daddy number 2 di ay. "I'll see you later at my condo. This is my address, just ride a taxi. Don't bother wearing something inner. With a smile icon." Agoy, nakaingon jud ko giganahan man ang tiguang. Patsige lang, ug ing ato yang hinatagan nga dako jud kaayog tabang diri sa akong part. Ug mao to, guys, didto ko niya pagabii og naa na say nahitabo na mo. Uli na sa og buntag kay klase pa nya take pag-exam. Then human ang finals og nakaginhawa nako. Nya kani si Sugar Daddy number 2, perme jud mi mag-uban. Halos na lang adto ko magstay siyang condo niya everyday na jud ko yung mga bag-o nga gamit. As in, buhong kay ko niya. Then ATM na iyang padala nako para og moadto siya sa gawas, iahara kong mapadad-an og kwarta. Nagdugay mi Sugar Daddy number 2 nga inato mo style. Bisan tuod og inani ko, wa ko gaabusar niya. Maski isa, wa jud siya kadungog nako nga ni-demand ko og bisan unsa na gusto nako ipapalit. Masyak na lang ko kay naa ko'y madawat if gikan siya sa gawas or gikan siya sa iyang company. Basta, naa jud siya itunol nako kada pauli niya. Wala sad ko nabuntis, guys. Kay gipa-check up jud ko niya og OB og then gipa-injectionan og contraceptives nga dili ko mabuntis. So okay ra ko ana kay lagi estudyante ko. So anto nakabalo ko manghod og asa ko gikan og kwarta na pantustos sa among daily needs nga di naman mi magsigi og hangyo sa among mama. Akong gipasabot og tarang ako manghod nga ako tong nabuhat tungod kaysa kalisod namo atong mga panahon na. O at first ko siya kay dili daw maayo. Kabalo man ko nga sayop jud nga kapit patalim ko. Pero kay lisod man gud tong panahona nga kinahanglan may tabang. Oo, nami mga parente nga pasalig kay nga motabang. Pero abot ang time nga kinahanglan na, iyahay na lang og balibad. Kay mao kini, mao kana. Og manarbaho pod ko, pila ra may sahod sa part-time job. Sa akong gihangyo ako manghod nga nig makagraduate na mi moundang nako sa akong sideline para magbagong buhay. Everyone deserve to have a second chance to change for the better. Then summer na to, diyon ta ko mag-summer kay wala ligi ko'y igasto, maayo na lang makapahuway akong mama sa bayranan. By the way, kanina time di ay nang empleyado na lang akong mama kay na close biya among negosyo sukad namatay akong papa. So daginot sud tawon akong mama. Di po siya ganahan nga mangundang mag eskwela kay maoro daw iyang ikahatag namo nga pamana ang diploma. Loy biya ako mama, maunang naningkamot jud ko, bahalag illegal akong sideline basta mahuman lang jud nako akong pag-eskwela. Kaming duha sa kumanghod. Nya akong giingnan si Sugar Daddy number 2 nga mouli kog province kay tabang og baligya baligya. Maayo na lang na ay kita gamay pagpuno sa bayad sa expenses sa balay. Pero dili siya musugot kay mingawon daw siya nako. Mao nang iyahan na lang kong gihatagan pang tuition para summer para lang jud nga ka-eskwela ko nya mao to. Wa ko'y mabuhat sa eskwela ko summer. Nya kung manghod na lang miuli og province, then itabang sa akong mama. Sukad naabot si sugar daddy sa akong life, nahayahay akong pagpuyo o pagskwela. Nahatagan ako og maayong mga gamit akong manghod nga di na siya mag-uol og mag-ulan. Nya akong mama kay tabangan na nako bayad sa iyang mga utang-utang katong time nga naglisod me. Ana ra siya nga diin kog kwarta. Akong giingnan nga nakoy afam nga magpadala og kwarta bisan wa ako mangayo. Mao ni nabawan sa akong mama, pero akong manghod kahibaw jud siya kung aha ko gikag kwarta. Then ay one time nga nananghid si sugar daddy number 2 nga out of the country sa siya kay nagka-problema iyang company sa gawas. Yan na nga yung gihelp iyang anak nga nagpadagan didto. Bali daw mga one month ang pinakadugay nga mawala siya. So ako pod ni okay ra sad ko. Okay ra kay sobra na jud kay ang gihatag nako na money. So dili biya ako gastador, so natigom ra jud nako ang money. Sa akong unahuna, bisan pila pa kaman siya nga mo stay didto sa iyang anak, makasurvive ako. So ako siyang gihatod sa airport. Paghuman, diretso ko sa boarding house. Then milabay ang pipila ka adlaw, na ay mitawag nako, niya unknown number. So ako pod, gatuo ko nga basin si sugar daddy. Mao akong gitubag. Ingon siya nga, "Hi, kumusta? Si sugar daddy number 1 day ni. Kaila pa ka nako?" Wala ko katingog. Mingon si sugar daddy number 1 nga, "Hello, napakadiha?" Na-shock jud ko og ayo ug mingon ko nga, "Oo, napa." Mingon si sugar daddy number 1 nga pwede ta magkita. "I'll explain everything." Misugot po ko sa mao to nga nagkita mi ni sugar daddy number 1. Nag-explain siya nako nga nawala siya galit. Niuli daw iyang wife niya, dugay daw ni balik sa gawas. Then iyang SIM kay iyahang gidali-dali og bali. Then nag-change number para di siya masakpan. Tinangay siya dispensa nga iya akong gibiyaan nga hanging nga wa man gani daw siya nakahataw ga abiso nga mautoy nahitabo. Nagworry daw siya kay wa daw siya kahatag na og pang allowance ug uban pang mga rason iyahang gipang istorya. Ako ra pod siyang giingnan nga okay ra, no worries, nakaraos ra man sad ko sa akong problema. Salamat kay sa katong panahon nga needed kay nako nga naa siya. Mao to nihangyo siya nga magbalik mi kay nibalik na daw sa gawas siyang wife. Nya ako na daw magdala siyang ATM para iniinkaso daw nga may naato na ako no ko'y magamit. Effort kay si sugar daddy number 1, but sad to say, akong gi-decline niyang gi-offer. Gisultian ako siya nga naan ako'y nakaila nga lain nga mao'y naka-provide sa akong needs kato nga times nga wala siya. Nahugno iyang pamati, pero kay wala man siya mahimo na kay dili naman jud pud ko kay unfair kayo ni sugar daddy number 2, nagtinarong rabya siya nako. Nya di pud ko tantong salbayes biya, so ako jud nga gi-decline niyang offer. Mao to ko nihilak si sugar daddy number 1, but wala jud ko nagpadaog siyang luha. Naluoy ko, but di na jud pwede nga ako pang dawaton niyang tabang nga kabalo ko nga dako kayong karma diri nako kay pamilyado siya nya gamay pa iyang anak. Sa mao to nga milabay ang mga pila ka adlaw, wala na jud ko paramdam si sugar daddy number 1. Nya hapsay na akong pag-eskwela. Then hapit na ko mo graduate. By the way, kato dang time nga nag-out of the country si sugar daddy number 2, way tatsa nga di ko niya mapadalan og money para allowance and expenses para everyday needs nako. Anto nakabalik siya diri sa Cebu. Nya na siya dala daw nga good news para nako. So ako pod, excited. But before ko niya nga giingnan nga kung unsay ang surprise nako, amo asang gitambalan amo ang kamingaw sa sagusa. Basta kay biliba jud nako niya, guys, kay dugay jud mapalong iyang bunal. Niya lami jud kay siya modala. Dili jud ka mapulan ba nga maglabing-labing mo everyday. Bisan tuod tikuwang, pero lami jud kaayo gihapon siya. Sa mao to nga after namo paglabing-labing, naghigda nami, pahuway. Dayon na siya gikuha nga brown envelope sa may side table. Mingon si sugar daddy number 2 nga, "This is for you. Open it." Speechless ko nga nagkurog akong kamot nga nag-abli sa envelope. Diyos ko, akong gibasa ang papel nga nasulod sa envelope. Condo, bes. Condo. Naghilak jud ko, super duper happy kay ko. Kahilak ko, niya iya akong gi-hug, niya mingon siya nga, "Advance graduation gift para nimo. You deserve it. I saw everything. The determination, hard work, faith, and love for your family. You deserve to have this gift. Don't cry, sweetheart." Wala jud ko katingog, guys, gihilak na jud ko with matching bako-bako pa. Thank you kay Lord, sobra sobra na jud kayo imong gihatag sa akoa. Daghan jud kaayong salamat. Ako siyang gi-hug og taman niya, nagpasalamat ko sa tanan-tanan niyang gibuhat o gihatag diri nako. Dako jud kay kog utang na loob niya. Dayon nakagraduate na ko, guys, sa college. Na-achieve ra jud nako akong goals niya karon. Nag-work na ko sa usa ka company, then akong manghod isa na pod ka seaman. Dako jud ko pasalamat ni Lord nga iyang gihatag namo nga mga blessings. By the way, naa hapon may communication ni sugar daddy number 2, but naa na siya sa gawas. Chat-chat na lang mi. Panalagsa jud kay siya moari og Pinas. Ako na lang usahay ang mo visit niya didto sa iyang place. Walay kami ni sugar daddy number 2. Pero FB minduha. F body. Ambot lang pod, pero wa man jud ko nahigugma niya. Nya siya pod kay walay feelings diri nako. FB, FB lang jud ming duha. Karon, single ra japon ko. Wa sad ko magdali nga maminyo. I just enjoy my life. Ladies and boys, mga listeners, mao kana ang story ni R nga sugar daddy.